Mo ni sayo nga. Tawad ba? Ay sagaw. Kwarta ka tana? Kwarta mo lang, musin lagi ni mga star ang mga Manguling ko kwarta pa. ato man ning kaya nato bisa mo bomba. Oo, no, kada makita na ko sa video no, kung kwarta na no. Mo to siya. Si Puluwang dai. Na. Ah. TikTok mo man. Open din siya no. Nay kwarta dagko kay kwarta TikTok ni. Open na. Balita no? Nasaya no? Oo. Oh. Sayo ta fight. So, na pag-stepin ni mama to. Ganahan mo. Mga kwarta sa TikTok mo na yung stepping. Ano yung ano? Buguag yung duhay. Apil kami. Apil ka sa amo ng cellphone. Tutuwagan ito mo kay para nindot ba? Hindi ka kuha sa mga viewers ba? Ay, pag-vote ka mo ang account. Pag-vote og page, imo page ba? Ano, Dre? Kapakita ko tama sa pagsayaw ha. Post ka sa social media din, mamuna lang ka. Punta. Yeah. Buwang! Nanguha, magay may mga kwarta. May mamuna lang ang masamad, me. Bakit anda sa mga taga Brazil? Kailangan pa din sayaw. Ay mo si pagkawapat. Awak niya. Kamu pinagdukan tapi okay sa pinakalingot eh. Wala.